piling ni nanay. Ay mga wala kasabot, pasabta ko subscribers. So I would like to introduce to you guys ang akong pinalanggang gwapa nga inahan. So muna siya yung pinakakusgan akong inahan. Pinakusgan din namong tanan. So gwapa ka ma? Guwapa ko lang. See? I told you, gwapa siya. Anak ka mo mo wave. Hi. O diba? So ayan. So nindot ka na siya og dress up. Kaya kinanglan lumoy kuno nga luma nga kuan sa bangaw kasabot. Buwa ka mo siyang kabuot. Nagkurog. Oh manay na ikurog maayo kay matayog sila gapil. Ayan. So mana siya ang akong pinakagwapang mama nga naa diri sa Mindanao. So once a year mi magkita. So sa una dili ko makalakaw kung wala akong mama gamay pa ko. Mano? Yan magsigig kuot sa Tutoy. Tutoy. Tapos magsimig-simhot sa Ilok. ilok. Ayun. So mao na siya nahitabo sa una. Gamay pa ko. Tapos wa pa ko na. So naundang kog pangi sa banig unsa nga edad? 5 ano. Dili uy 3C na ko uy. Kabantay ka nga manghiga po mo mag-away ning papa dapat kabantay ka. Naundang ang ihi paglarga na og Manila. Oo, ayun. So mao na siya akong best friend. Pero kung mag-away me, katong dito pa siya sa kuha, iya kong tawgon. Ano siya tawag ni mo na ako mabasa maglagot na kamayo? Isa to'y tigre, isa to'y leon. Hindi na ko minum. Hindi na siya mahinumdom. So, may ito kong naliya sa akong anak. Hindi kong sangkot na undong yun. Ay, undong dahil mo tawag na ako? Undong ko Uy! butalakod. Na, undong ha. Pero pag naglagot na ka, ay pag mag-away na tayo, mong tawag na ako kay tigre. Na, ang tigre ay gisapot na po. So, ayun. Pila na edad ni mo karon ma? Chinta. Dili na to stress si mother maayo mga guys kay ngano chinta na kuno yang edad. So nakoy pangutana, wala ko kasabot niya, pasabta ko maha. Imo na ni siya to bagon. Unsa may kalahian sa mga batan-on ninyo sa unang panahon ug sa mga batan-on amo karon. Pasabta ko. Graduhan pero may mga batan-on nga dili graduhan. I mean sa pamatasan unsa may kalahian. Tan-aw nimo nga karon niabot na kaani nga edad nga nakita na nimo ang mga kabatan-unan, lain-lain generation nga Ikaw pa sigarbo, ginako tibot kalibutan ang akong kanak kay kumumayan sa kaganak. wow. Watch out mo guys. Take note. Mao ba? Unsa may kalahian sa mga teknolohiya karon kaysa sa una? Ako ay kalayan doon pag kumusulat ng mundo. Oo ba? Nakikaitan ito. Oo. Sa kataon. Oo, so lisod kayo niya. Siya ang amo ang mama at the same time siya ang among papa. So meaning ang pangat. So siya ang manrabaho para sa amo at tanan. Ay! Ayun na emotion kay mauwaw kanila o ni-react sila mainit. Pero di ko pala hubuga. Ay di, may naman sa pero karon bawal na. So, tungod sa akong papa. Ayun, namatay na ba si papa? Di ka kasabaan ato? Ato siya gichismisan? Anong usap ang gusto ko? Ay, nagsultira sa tinuod mga guys. Ay, wala may nagdaot. Wala may nagdaot. Isulti lang ang anis na itong bundok. Correct. So, sakto na siya. Mama. Kanang, karon nga nakaabot ka ani nga generation unsa may masulti nimo. Ako kay salamat sa Diyos. Mao na siya inumduman guys. Pag ikaw ni abot na kag age nga 80, dapat magpasalamat na ka sa Ginoo kay dako na kay mga edad nga gihatag sa inyo. Ikaw nagpasalamat dai ka. Sa unsa nga pamaagi di pasabta ko Pag-ampo. pag-ampo. So prayers is the best direction. So sa una sa Cebu ni siya nakapuyo karon gi-transfer na mo diri og Mindanao tungod sa weather. Mas nindot man ang weather diri kay fresh kaayo. Andito dili fresh niya. Kaya may sad siya mabiyan sa balay. So karon diri daghan man tao. Ayan. Pero gwapa jud ka bisag unsaon. Syempre. Pinaggupahan ko sa akong mga anak. Musulti pa ko. Walay resulta nga ingon ani nga generation namo kung dili gwapa among mothers. Mo na siya ang pinakagwapa namo nga inahan. San tito ni? Tanan. Pinangga kay namo na. Nihilak lagi ka. Luham na. Ay, wala siya nihilak. Abi na di guys, nihilak siya kay niabot na ko karon kay once a year mi magkita. Nito ra gyud ang luha. Kasi tawag anak niya ma.
Ana din ang ano magagason Tungkol imong sa luha? gibati sa lawas. Tungod sa gibati sa lawas. So yan, so di kay nato siya stress. Daghan kay takong pangutana pero lang magkuan siya tingay mas stress niya siya ba. So di na Ay, to palabihan. sige, O pangutana. pwede pa di ay? Wala pwede pa di ay guys. So okay ra di ay kung pangutana pa ta. Ayan. So ikumpara nimo sa Cebu ka nga nagpuyo ug sa kumpara nimo nga naa ka diri pasabta ko anong di nam kaganam uli sa Cebu nga naman. Akong tuyo nga rin nga magpag-ayo dito nga rin manin mo kay maman ko mo ating mo manin mo. Ayun, bitaw tinuod bitaw na guys. Si Manay manggod nako is kusog kayo mo hilot. So mo aliman niya. Sa una di kay kumuhilot man niya, nya busy sad kay ko pero Dito ko sa ato karon. pinikulyaan ninyo. Pirmi naman siyang mabiyaan kay puro man mi trabaho. So ikabuntag pa lang 6 o'clock pa lang 7:30 no. Wala na mi no. So isya ra mahabilin. So nasad mi ibili niya nga yaya, ang buhaton sa yaya magunsa magsigi og katog sige og Dahil tek ko tinggan siyang di siya tingdan. Ito man yung lugar dire. So daghan kaayo mga tanom-tanom. Ipili lang namo diri sa gawas. Actually nasa sa sulod sa payag pero wala na ko giapil ang payag ko nga mo gawas na kay init ang sulod tungod sa sin. At the same time summer man gud ron. So manang naami diri nagpainit. Wala na initan na ka mother. Maitom ka ro, nag-sunblock ka. So daghan kayong salamat. So akong gi-introduce ninyo mga subscribers, mga friends. Mo ni akong mama. So lisod kayo kung ako lang pirme nyo makitaan sa YouTube nako, YouTube channel nako nga wala ko kasabot pasabta ko. Tapos wala niyo makita kung unsa man di ay nga akong gigikanan. So mo ni siya ang akong gigikanan ang Mother Queen nako nga Berting Guapaha. So mo ni akong katapat sa tug sa una nga hastang grabe gyud. Pero lang kinanan we move on man God as we get all getting older every day of our life. So manitabuan na niya mo nang once a year mi magkita tungod sa trabaho nako. Pero isigurado pod namo nga mga nagsuon nga mo ari gyud mi diri para makit-an jud na namo siya all the time. So daghang kayong salamat, ayaw kalimot og subscribe, share, like and comments sa ako sa anin niya. So bye ma. Bye. Bye-bye. Salamat kaayo Salamat ka inyong pagtagad. pagtagad pagtanaw. Pagtagad. Ayun. So, daghang kayong salamat and God bless us all. Og magkita-kita pa dita, nakalimot ko. So, magkita-kita pa ta sa sunod nga episode. Din hilang gihapon sa wala ko kasabot, pasabta ko. Bye-bye! Wave sa kamot, mother! Ayun, kagwa pa sa akong mama. Guwapo. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ni ng mahal, awit ng pag-ibig sa duyan. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ni ng mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Sa aking pag